Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ni anata sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa tuig, niya gipahinumduman ta karon sa pagpalambo kanunay sa atong pagtuo ug sa atong simbahan kay mao ni ang agianan sa kaluwasan sa kalibutan. Iampo nato ang atong mga leaders sa tibuok kalibutan aron magkahiusa unta sa pagsunod sa pagtulunan nga Diosnon sa pag-atiman sa katawhan labi na dinhi sa atong nasod. Karon sa kuno kay gisaulog ang Father's Day. Lingian ang inyong mga tupad nga mga fathers ing na Happy Father's Day. Apil na mga fathers nga mga buangon. Sige panukhang way kasal-kasal i-apil na lang sa nato great, no? Father mangyapo na sila. Mga igsuon, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasyang atong nadawat. Ilabi na gyud sa ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sedro og itanom ko kini sa kinahabugan nga bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga og mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo maoy muputol sa habog nga kahoy ug mupataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhang kahoy ug mupalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo maayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Ginoo maayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit o pagpasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog sidro sa Libano motubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo. Mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios.
Mamunga sila bisan diha sa katigulangon. Makusganon og maligon sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom, maoy muuna ang linghod nga punuan unya mosunod ang iyang uhay, og unya ang busok nga mga lugas, o ginig ka hinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini, sama kini sa liso sa mostasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit
ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pasumbingay mauni ang sugilanon nga dunay laing meaning. Ordinaryong mga panghitabo sa kalibutan pero gihatagan og langit nun nga kahulugan. Muna si Jesus gamit siya mga sambingay. Labi na gyud ang sambingay kung unsaon paglihok sa gingharian sa Dios dinhis kalibutan, or unsaon pagkabot nato sa tinuod nga kaluwasan. Ang sambingay ni Jesus sama gyud ni siya sa tanom, sama sa liso, magsugod sa gamay kaayo, unya mohinay-hinay siya tubo basta tagaag higayon nga motubo. Nya unsaon man pagpatubo, itanom gyud. Ang yuta maunay simbolo ni Kristo or sa Ginoo. Kung way yuta na itanom o wa, bisag unsaon ni mog tanom or mangandoy kang makatanom pero way yuta, wa gyoy mahitabo. Mausad na ang Ginoo, daghan kay tag pangandoy nga nindot sa tong kinabuhi pero wa gani na mahaom sa planos Ginoo, musangko gyud ta sa kadautan. Karon di ay kanindot og plano sa Russia, kanindot og plano sa Ukraine, kanindot og plano sa mga Israelites, mga Israel, kanindot og planos mga Hamas para sa ilang kaugalingon nga palambuon gyud, palambuon pero unsay nahitabo, sangko gyud gubat. Mausad ang planos China, nindot kay siyag plano pagpalapad sa iyang teritoryo. Mausad ang Amerika pagpalapad. Ang Pilipinas na ba tay plano? Murag gaduda mag-uunsa kay plano sa Pilipinas nga. Mga Pilipino sige ra mag-abroad, sige abroad para ra gyud kaugalingon, para sa kaugalingon. Kung ang ato ganing plano para na lang gyud kaugalingon, kana malusno na ta. Kay ang gingharian sa Dios usa di ay ka lugar o usa ka pamaagi nga maluwas ang tanan. Muna nga ang Ginoo diri sa unang pagbasa mideklarar gid siya, ako ra gyoy makapatubo og balik sa kaning kahoy nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Nya kay na failure naman to sila, nagsige naman sila supak-supak, ingon nang nitag-an ng Ginoo, ni saad siya maghimo unya kog bag-ong turok or sanga nga akong itanom, nya kana nasad mao'y mamungag maayo. Nya makahibaw ang mga tawo sa kalibutan nga ako ra gyud mo'y makahimo pag sa tuyang giingon. Bantayan ni nato kay usahay malimot ra bataan eh. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod. Kita giisip tag mga kahoy. Masayod unya nga ako ang Ginoo maoy muputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhawng kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Kasabot mo aning sambingaya, lingay mong tupad. Inakasabot ka? Wa. Ang laya, iyang himuong lunhaw. Ang lunhaw, himuon niyang laya. Ang habog,
Himuon niyang mubo. Ang mubo, himuon niyang taas. Pasabot, why imposibles Ginoo, pero siya rasay magbuot. Muna, isalig nato niya ang tanan. Muna, unsa ra may itong buhaton? Matod pa sa atong salmo, Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Ayaw pagsigig reklamo, unsay nahitabo nimo karon. Pasalamat las Ginoo. Salamat Ginoo na apakoy buhok. Ay pagsigig kolor anang buhok. Salamat Ginoo na apakoy kilay. Ay sa pagsigig kiskis anang kilay. Salamat Ginoo na apakoy pilok. Ay pagsigig sumpay anang pilok. Salamat Ginoo, healthy paning akong panit, dili magsigig patato anang panit, siging pabintal anang tato-tato anang panit. Wa gyud ka pasalamat. Salamat Ginoo kay makapanganak pa ko, dili kay magsigig kabalaka, mamabdos na sa ko, mabdos ako, inom anang mga pills, palaygit pa gyud. Murag gyud mao'y gahimo anang iyang palupyan tube. Ngana. Salamat Ginoo, namabdos pa ko. Sige na ka problema ng pagkamabdos, ipa-abort na noon. Nya naasay way mga bana magpamabdosad. Lipay pa nga mabdos na siya. Wara bay bana. Wa jud ka pasalamat. Ginoo, buhi pa ko. Ano magsigunhaw na ang pagkamabdos? Nya di ra ba magminyo? Di ba? Na may daghan diya. Maka-apil maging usahayan. Aka na radi ay, gusto ra kog bata pa dir. Sige, ako'y himo, ako sa'y bunyag. Buangon, mag-agad tas Ginoo. Mag-agad kitas Ginoo. Gilingya imong tupad. Ing na nakapasalamat ka, nabuhi pa ko. Ing na ko, no? Nakapasalamat ba ka, nabuhi pa ko? Ngay kanira basang uban, labi na ginigtanaw nimo imong anak, tapulan kayo. Di juga kapasalamat. Salamat Ginoo na ako'y anak. Salamat Ginoo, buhi paning akong anak. Ang isulti, tapulan. Tapulan dako. Kamong mga asawa din, kinsa ninyo gasigig pasalamat nga buhi pa inyong bana. Tasa kamot. Na ay mga napo ra gyud kabuok. So unsam lagi buhat ninyong uban kasi mo pangandoy mamatay na. Wa jud ka kapasalamat, gatuo jud ka nga ikaw ra gyud nagbuhi ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo dinhi nga nagsigig pasalamat nga ang inyong anak naginhawa pa ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi ginikanana nga di gyud magyaw-yaw sa inyong mga anak ta sa kamot. Laktod pagkasulti, dili tinuod ang inyong pagpasalamat. Dili tinuod, nganong inyo man ang yaw-yawan, na aday magpasalamat, nga magyaw-yaw. Muhatag ka na kog cake sa akong anniversaries pagkapari. Ayay, hapit na ra ba? Oy, 20 years na ko, karong June 22, karong maabot Sabado, 20 years na ko sa pagkapari. Nalipay mo, Kung nalipay mo sa atong slot sa MMHD kanang Mother Mary's Healing and Deliverance, na ako'y 20 slot challenge. Tag 1,000 man na. Kamong tanan nga nalipay nga napari ko, abot na kog 20 years. Nya kita man say naningkamot, kuyog man ta, ako may nagpasiugdaan ng slot-slot aron matukod ang kapilinya, napamantay slot nga gibaligya. Pila pa niya atong halin sa MMHD. 1,941 dinis atong simbahan, atong parokya. 401 dito sa kapilinya. 2,342 atong halin. Nya 6,000 man atong gibaligya, napay 3,658. Nya akong hangyo, kamong nalipay nga napari ko og naabot na kog 20 years, palit mo og 20 kaslots sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Bali 20,000 per challenge. Ako nang launch 3 days o 2 days ago, nya as of yesterday
nanay usa ka 20 slot challenge nga mihatag. Oh, pakpak. Ano siya? Kaya magpasalamat ganita, ato ginang ihatag ang atong dakong kalipay o pag-atiman sa atong gipasalamatan. Nya, ang ato sa dinhing is BF Dag, kaning para sa kumbinto, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, na nasa tayhalin nga 25,670 kaslats, na apay 34,330 kaslats nga available, tag 500 pesos ni per slot para ni sa atong kumbinto. Nya, nasa taan ni 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 61 ka 16 slot challenge. Oh, pakpakya punta. Salamat kayo. Pasalamat kita sa Ginoo. Ako sige jud kog pasalamat bisan og medyo kung sa ako pang standard hinay ra gid ning halina. Hinay ra ba? Pero kada usa ka slot nga mahalin, gamay ra gyud kay na kun ato nang pasalamatan mutubo na siya. Mulambo ba? Mulambo. Basta kamautang magpasalamat. Nya nga to sang DSAP, nakadawat na sa tag-usa ka slot, 198 na kaslots ang atong nadawat nga DSAP. Oh, pakpakan po na to. 500,000 ni per slot na ay 25% interest per annum. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga kini kunong atong lawas, matod pa ni San Pablo, mao ni makapalayo natos Ginoo. Samtang niya patas atong lawas. Pero ang atong lawas, matapos ra ni siya. Mao na nga ang gusto kuno niya ni San Pablo, nga mubiya na ta sa atong puloy-anan. Pero samtang nagpuyo patas atong lawas nga matapos, matod pa niya dinhi, at buot kitang magpahimuot sa Ginoo. Kinahanglan makapahimuot niya samtang niya patas atong lawas. Nganuman kay hukman tas Ginoo sigon sa atong nabuhat dinhi sa atong lawas, maayo o dautan. Kining lawasa lumalabay, apan mao ni mo determine asa padong ang atong kalag, impierno ba or langit. Ang mapasalamaton nga tao, kanunay na siyang mogamit sa iyang lawas sa Dios non nga paggamit. Ang tao nga maghuna-huna nga kining lawasa mao na gini final nya, siya na magbuot-buot o gamit, musangko gyud sa pag himog mga binuang. Lingiyay mong tupad, ing naway nagpuyo-puyo sa inyo, naway nagpuyo-puyo, naawa, og naaga ni tambagi nga magpakasal. Nganuman, ang ilang lawas gasa nas Ginoo, nya anytime pwede ra gid na mamatay. Og dili magpakasal, pasabot wa sila mosunod sa Ginoo, peligro kaayo nga ang ilang lawas muda nila sa impierno. Peligro gyud kayo. Mao na kabahin sa pagpasalamat. Gilay na sang lingi, inaway nagsigig suyop sa inyo. Suyop ba? Naawa. Tambagi na sad na nga hunongo na ng suyop. Unsa pagilain? Ang lawas gamiton sa paghigugma sa atong isig katao. Mao nay gigamitan sa mga santo sa ilang lawas. Kabahin sa paghigugma mao ang pag-alagad o pag-antos para sa uban. Mao na kamong mga ginikanan o kamusang mga anak, pagkuntis mo kinsay muunag alagad. Sa inyong balay, kinsa may mga lagad, ang anak o ang ginikanan? Kinsa may magsigig sugo, ang ginikanan o ang anak? Kanang kasigig sugo, impiernohono na na.
Kanang gasigig alagad mo nay padong sa langit. So unsa may buhaton ninyo mga hinugo, ayaw na mo panugo. Unsa naman? Tudlo na mo panudlo, dili sogo mo tudlo. Nya unsa man pagtudlo, imo siyang ikuyog sa maong buhat. Ikuyog ba? Ayaw ingon panglaba day. Unsa may mo isulti? Manglaba ta day. Panghipos, panglimpyo. Ayaw ka na, na manglimpyo ta. Ako sad isip pare, di sa kumingon pamalit mog slat. Unsa may ako isulti? Mamalitag slat. Mo na ako sige sa kog palit og slat, di sa ko palkansi. Kay ngano man? Kamura day gustong malangit. Kamura day gustong magpasalamat. Ako sad naa man sa koy angay pasalamatan kay kada nako dupa, naa medyo koy ako ani. Sama sa ninyo, kada ninyo trabaho, naasagin mo inyo. Kada ninyo negosyo, naasagin mo ginansya. Kamura di ay. Ako sad kada nako dupa, kada nako yaw-yaw, naagyo ko'y ako, ani. Napay ipabaon. Gahapon gani, tulo kabuk patay akong gimisahan. Sila patay, ako buhi. Nga naman, kita'y ato. Nya di ko magpasalamat ana. Di sa di ko mopalit og slat, isip ekspresyon, mopalit gyud ko. Di lang ko manghambog, pero labing minus gyud na akong paliton, mga worth gyud na og 5,000 ngadto sa 10,000 worth of slots akong paliton kada semana. Kada pa na semana, kay kada semana masad akong sweldo. Kada semana akong sweldo, wa mo kay baho. Oy, sus, yahaya lagi. Ako sa una, kada kinsinas ray sweldo. Niya, kumbati pag maig trabaho. Bisag unsaog huygog trabaho, kana ra yung 6,000 average nga madawat nako kada buwan. Bisag moabot pa kog kaadlawon trabaho, overtime, kana ra yung 6,000 average ang akong buwan. Pero karon, asos, abutag kadlawon siging misa, pagkadako ag kolekta. Balag matay, basta na'y kolekta. Nya dita magpasalamat, ani? Pasalamat ay. Nya unsa may pamaagis pagpasalamat, muhigugma, manghatag. Manghatag yun. Mao na, ang kahoy nga gitukod ni Kristo, namunga, ug ang iyang bunga, gipanghatag. Misanga, midagko, milabong ang iyang dahon o ang iyang mga sanga na himong pasilunganan sa mga tao o adto magsag ang mga langgam, muhatag yung kaayuhan, dili kadautan. Last nga lingi, yung nasugod karon, sabat, pwede na ka magsag sa among balay. Pwede na ka magsag sa among balay. Ingna, awan mo kasabot unsay magsag, pwede na kang mupuyo sa among balay. Sige, ingna. Imong tupad ba? Ingon sad ka, unsaon ako ingon magsag sa among balay pader nga ako maning bana akong tupad. Wa day ka maghunahuna nga basing nagsag lang na dito silingan. May nang anas idyo pasabot welcome nimo, di nimo sige hagyaw-yaw, di nimo sige kasaba, di nimo sige away kay mutabok na spikas. Tabok na kanang imong anak adto ra nas barkada, adto ra nas kompyuteran, kay sigihan nimo gyaw-yaw, sigihan nimo kasaba. Kinahanglan makapuyo na sa inyo nga malinawon ug malipayon. Pinaagi sa imong pagsigighatag, sa imong gugma, pag-atiman ug pagsabot. No na siya'y bunga sa kahoy nga tukuro ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi dinhis kalibutan. Manindog na ta mga mabungahon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang butang nga maayo. Malaumon kitang moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukaran sa paghanay sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagningaw, sa nagmasulubon ug nagmasakiton, sa mga kabus ug sa mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ibubo kanamo o Ginoo ang espiritu sa imong gugma o pag-alima. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuselanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino, gihatagat mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o bagamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga katingalahan. Imo siyang gihimo na imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhonong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom nila, labi na ang mga biktima karon sa gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nilangay nga palawan kanimo, ang pagmula lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa pagampo alang sa sugbuswak. Tanan, langit no namong amahan, imo kaming gimugna, gadto sa imong dagway o kasamahan, imo kaming gisagop isip imong mga anak, o gigiyahan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, nagaampo kami karon alang sa katumanan niining among paningkamot, ang sugbuswak, usa ka mabulogong hitabo nga nagalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga diocese sa Danao, sa amihanang Sugbo ug sa Karkar sa habagatang Sugbo. Bukha ang among mga mata sa pagsusi sa heograpiya, demografiya, panalapi ug sa mga buhat pagtukod nga adunay kalabutan niining among damgo, aron kami makapabarog og mga bag-ong mga lokal nga simbahan nga mobansay-bansay sa pagpanginlabot diha sa mga pangagamhanan og awtoridad og matinuoron diha sa pagpakiglambigit sa misyon alang sa usa ka sinuduhanong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Señor Santo Niño, Kalui kami. Birhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, Iampo mo kami. manglingkod, aduna kita karoy bisita nga pari sama sa naandan, duna ni sila'y ipamaraig nato, si Father nalay mo paila siyang kaugalingon. Palihog dre. Salamat Padre, nya ako lang pong tawgon ako mga kauban. Ang among PPC Secretary, si Sister Andrisa Amaka, among PPC Treasurer, si Sister LV Ibanez, ang representative namo sa youth, si Angelica Ansay, ang duha ka mga acolytes po, si Cedric Amaka ug si Jeremy Carigo. Kami di ay, ako si Padre Billy Cortez, kasamtangan nga na-assign sa bago lang natukod nga parokya ni atong September 15, 2021, ang parokya ni San Isidro Labrador dito sa barangay Nukas, Alcoy. Ya, tunga dahil sa Alcoy o Alegria, mao nga kami po dito na ami sakop gikan sa 5 ka lungsod, sa Malabuyok, sa Bulhoon, sa Alegria, sa Dalaget ug sa Alcoy. Ya, di ami din sa iyong atubangan kay ang makita ninyo nga naa diha sa atong TV monitor mo din ang simbahan nga among gipangandoy nga pagatukuron karong tuiga, hopefully karong umaabot Nobyembre puhon. Nya mo nang ni ami din sa iyong atubangan kay manuktok bis yung tagsatak sa kasing-kasing aron ang among damgo o gipangandoy nga katukuran sa simbahan, mahatagan o katumanan. Ilabi na gyud nga ang mga parokyano ni San Vicente Ferrer, ni sa San Vicente Liloan, mga manggihatagon. Pasalamat po dahil sa atong talahurong kura din sa atong parokya, Father Shano, sa iyang kaabag kang Father Edred sa ilang sanlong sa manghangi o pagpamaraig nga makapahigayon may og mission appeal dinhi sa inyong parokya. Salamat. Salamat, Father Billy. Ang kanis Father, ako ning estudyante, usas mga estudyante sa SPFY sa una. Mga unang estudyante nako sa ato pagguwang-guwang na jugo karon. Nya sila na roy mga magtutukod og mga bag-ong simbahan. Ang simbahan usaraman gid ni, usaraman ang atong katolikong simbahan kay bawo na mo ana. So kita motabang ta nga matuman ang iyang pagtukod. Kita man tay angayan yung motukod sa ato mga simbahanan. Nya karon siya ay nangulo dito sa Nugas, Alcoy. Sige, manghatag na sad ta sa atong special love offering, and I hope ato nang ihatag sa
uban ang gugma. Atong pakantahon ang atong choir o usa ka kanta. Salamat kay ninyong tanan nga mihatag o muhatag pa atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Nya kani sila sa Father Billy magsige pa ni dinhig standby hangtod katapusang misa hangtod mga alas 8 gabi. Kamo sang mga online parishioners nga interesadong mutabang ipadala lang dinhi sa atong parokya ang inyong mga tabang unya i-text lang para ni sa parokya dito sa Nugas, Alcoy kang Father Billy Cortez aron ato sa nang ipadala dito ang inyong mga hinabang. Karon ato na sang tawagon ang ato mga children para sa special blessing. Children 10 years old paubos ari mo diri sa atubangan. Mga usherites, atimanan ninyo ato mga children. Atong pasalamatan ang ato mga ministries ngaming alagad nato karon, labi na ang ato mga PIMAG, atong mga Eucharistic lay ministers, ato mga usherites, love offering assistants, ato mga Eucharistic lay ministers, mga sacristans, ang atong lectors, salmista, ang atong mga parish personnel, ang atong mga IT, o ang atong choir, ang San Vicente Choir. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sad sa atong mga ning offer karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Captain Fe and Engineer Titing Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Karon ato nang i-extend ang ato mga kamot ngadto sa ato mga children. Children, ana lang mo sa inyong kamot ha. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo amahan, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Amahan namo sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, aron ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. masipang pakpak sa atong mga children. Congratulations, children. Sige, uli na mo. Nahihinay lang. Salamat pag-usab sa namalit na tog slots. Padayon lamog palit ang atong SBF DAG. Tag 500 pesos para sa atong kumbinto. Naasan ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong MMHD para sa atong kapilinya tag 1,000 pesos. Nya nani bagong challenge ang 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos. Ngato sang disap available pa. Salamat sa inyong pagpadayon sa pagsunod sa atong mga official social media platforms. Ang atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod, sundan na ninyo o monitora. Sayon ra ni siyang ilhon nga mao ni ang atong original nga channel. Una, ang atong subscribers. Niabot na nig mga 193,000 atong subscribers. Unya naa sad ta dinhi i-post nga complete mass every day, nya homily only o homily without ang naay homily without subtitle, nya homily with English subtitle. Mo na atong i-post aning atong YouTube channel. Nya ngato sang Facebook page ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Mo ginay sundan ninyo. Nya salamat sa inyong pagsigig tabang sa atong parokya, pinaagis paghatag sa atong mga special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga kaning CRs o uban pang facilities. Labaw sa tanan, salamat sa pagdala sa inyong mga kabataan dinhi, mga parents o mga guardians. Nya tudloi sila kanunay unsaon gyud pagsimba. Atong i-recite karon sa kusog nga tingog ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! Daghan-daghan na gyud, masipang pakpak sa Ginoo o kanatong tanan. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.